wala pa man ginato na na-identify but dili na ni madugay ma-identify na mo ni John. Okay. Appeal sir ang katong bihikulo mismo ang bao-bao sir no. Mao nang among gipakita karon kanang material evidence katong bao-bao. Gikuha na nato tanan ang mga data gikan sa LTO sa tanan mga dealers nga nagbiligyan ani. Okay. O niya including kining kwan kining kaning jando nga wala pa gid nato patino kung sa gitinor nga identifiyan. Sige sir. Ako din ako mo tackle sir sa kanang sa tawagan na kanabitang kanang mga detalye na particulars so that didto na sa piskalya. Pero mangutan ako sir kay ang mga patagtungod magod sa halimbawa ni ni Espinosa ni Ken Lawrence o claim man sir og katong kang pansan nga inosente o unsa inyong take ana sir? Katungod ba na nila musulti na John pero naaman tayo mga witness yun nga kita o nakailag yun. Yes sir. Okay. So dito na magdaog sa sir kanang sa kaning pag-imbestigar ninyo sa piskalya. So unsay sunod ani sir from your end sir? Unsay next ani? Well, sa pagkakaroon no wala pa man ato going man ang ato ang SIPG Bragas until such time na close case yun sa pagkaroon di public close case kaya napamatay sa kadyando. So dili pa kay so magpadayon ang amo ang SIPG Bragas until such time nga ma-identify, masunta na to, ma-identify kining mga suspect o mapailan po na itong kaso. Okay. Sir, Annabel Elizagake case, sir. Unsay update ditong napita? Yes, napail na po itong kaso ato dyan, no? Itong kay Elizagake case, nauna man to, nahitabo to, may 13 man to, no? Nahitabo. Mabitaw na nga, burag dikit tayo, kay nahitabo na yung Elizagake, 13, yan nahitabo ang Bragas, 17, so motong burang magkaroon yun o medyo dili maayo paminawo, no? Pero ang ato ang kaso kay Elizagake John, na-file ang kaso niya na atay suspect kung atong tulo, yan na po jando isa. Okay. Sir, last na lang yun sir, kay sa social media madunggan, makita na mo sir, mga hadlock nga residents. Of course, sa social media sir, no? Mga insidente sa hold up, katong dunay isa van, nakasakay, niya, naglisod siya gawas. What do you say sir, para sa inganing klase yung mga apprehension sa publiko? Unsa po dyan? Unsa itong mga... Oo, na ay mga mabasa magud namo nga mga post sir, nga nahadlock sila kay dunay mga apprehension on hold up nagbalik Indangan area, dunay katong ban nga nisud siya sa ban, naglisod siya gawas. Unsay atong general reminder ana sir sa publiko? Well, gusto na ko isulti sa mga tao nga karong panahon na magkuang kita no, uptick kita, dili kita magpasaya-saya. Kay kita kabalo unsa ting kanohanan ni bata unta kung lain mga panghitabo. Hello mo iko man. Oo, sige sir, okay. Sige sir. Kung lain mga panghitabo unta dili nila i-post sa social media no, ila utang i-report tayo sa pulis para maaksyonan nato no. Kay ang ilang mga buhaton magsige sila post sa social media, masig dili pa gani kumpirmado ang mga mao panghitabo. So naghatag lang hinuon kini og kining dili maayo nga kuan sa mga una-una sa mga tao. Samantalang kung ilan ning report tayo sa pulis, aksyonan din namo. O dili na ni siya ingon mukalat pang mali nga impormasyon. Kung mali ang impormasyon, kay daghan man gyud mga mali nga impormasyon, mga fake news nga ginapakalat sa social media John. Oo, nindot na sir nga reminder sir kay never man nahitabo nga social media mahimo nga kanang primary unsa pa tawagan na repository sa mga impormasyon. Dito gyud sa inyo sir sa police station. Dapat sa police station gyud kay para maaksyonan namo pas atong giingon nga gikidnap nga mga bata. Ay i-turn out na bypass operation, di ba? Yes, sa social media pa ba ito? Nagkalat-kalat man sa social media, o yaman i-turn out na legitimate police operation man ito, wala man ito gikidnap. Mga ingana nga mga pangitabo. Okay, salamat kayo sir. Maura to sir, please update us sunod pohon sir. Thank you very much. Sir, thank you.